Kay naglabang kami kini mami manak, nagapa kami. Well, lumabang ka, daday. Kay wala nagkaw. Sino nga ingar tinangabak, daday? Kaya may ti pangarap mau. Aging astronaut, daday. Ako? Daday, nakahanpay ni mami ngay. Mayatan ako tadaan. Yan na naman ti tanong manakaw. Yan na naman ti tanong pagkisama. Because sila naman banog ka, daday. Kay naglabang kami kini mami manak, nagapa kami. Well, lumabang ka, daday. Wala nagkaw. Sino nga ingar tinangabak, daday? Saka siguro ya, kawan ni mami na. Bagatan at ang anak, nga ti naudi nga na ibagat kini mami. Ke agtalnakan, taray. Agladam ti panagkita kaon. Nagtulad ka man, daday. Singkang ngayam. Abutang makngayam ni mami kanyam. Tuan niya nga ito baga na, daday. Dik amon anak, naawan anak mo't idin iti puaw sa bukbukilir na iti ibagbagat kajay. Nya! A few moments later. Daday. Nakaw, Kumusta nga ito nam? may muntik anak. Nakatuta, siya nga to talaga nga maamin. Daday, Hindi, nakaw. amam ngay. Oh, Nagmayat ati lesson medyo skulan. kaya niya ti lesson niyaw. May pangpanggap iti pangarap. Pangarap, Kung daday. ikaw, niya nga may ti pangarap mau. Aging astronaut, daday. So pangarap mau, maging astronaut. Kung daday. Apaw, wow man na nagkaw, nagmayaman data nga pangarap mo nga agbalin nga astronaut. Ampay ka naman, kaya mong taging astronaut mahit. Kahit ko apan inti init, daday. Kaya mo ti mapandiinay. Kung daday. Nagpudot di jay anak ka. Awang pa'y tinag-apan di jay nga tao. Uray sinong nga tao ang pa'y nagapapan di jay. Duray pa'y da jay kalalaingan nga tao. Uray pa'y genius nga tao anak. Awang pa'y tinag-apan di jay inay. Kasobra ti pudot na di jay anak ka. Ay na, daday. Saan da nga genius, Lucas Jai? Basta siya, kahit ko ti apan iji-init, daday. Sino? Apaw? Eh, kasano ka kung mga mapan anak ka? Ay na, basic, daday. Basic lang. Basic na. Apa anak ati rabi, daday. O, dinalam ni Ace.